Binay mais nga sinog ba? Mukhaon ka? Mais na sinog ba? Mais nga sinog ba? Sige. Hulong na tawag. Sinog ba dyan yung mga is? Ginanggang mana, saging. Ay, naa. Mais galing sinog ba? Galing no? Naa dito ay. Ginanggang na mais. Sige, hanggang mais nga sinog ba? Ginanggang na mais Ako ba? nabog ba kay kwarta dari ah? Ay, 20 oh. Tira na. Ah, nataka naman kag. Ano naman? Hulungan. Sige, atras. Sige, Lisa. Dito ako daw. Kina. Daw. Sige na ko. Mais na nga sinugbat, no? Ilan eh? 20. Kuan? Nakaon di ka na hana. Unsa isagol ani tayo? Ay, upan, may garin. Ang uban po, dito lang kaon. Sige na lang. Dilin da init na. Okay na? Kasi ka ng 5 te. Good. 20 ang isa. Dami. 20 ang isa. So, tama lang, nami 100 para sa 5 ka mais. Lami. Lami? Humok na ba sa gikuan ni te? Gilatan. Nga lagi na siya. Hindi siya pili. Sweet corn ite. Yellow corn. Ay, yellow corn. Masa di kalahian sa sweet corn o yellow corn te? Ito, hindi ko pwede masukba. Di masugba mo buto? Pubuto ko niya, mukiyos niya, waki makaon. Ah, okay. Ano Ano to? to? Dulo. Nasa kayo na. Mo na itong snacks karon. Ganito, mo na tanan 5 hot na ha. So po ni sana palitag snacks na way gasto may mais ra. Kana hot da. No. Humok siya. Sabi na kung gulatan. Latandaan bago isog ba? So hi guys. Atong tayo may kuan among third stop sa botanical tanan mi. Sa dihang ni ulan. Ulan na. Back na namin sa mga agi. Kaon na kong mais ani. Tuyok. Dagang ko balagi dagom. Kaganina pa natin dito sa kuan dagom na eh. Babay na, babay. Oh bye guys. Gid sila. Na. Nagkamurit sing mga sa kuan ay. Mais. So mamalit po dami karon og kuan. Donuts. Ano paborito ni Marty? Yeah, Donuts. good. Paborito ni mo oy, kada adto ni mo balay imong dala kay donut. Di mo ganahan mo ng donut. Ikaw lang. Alam mo talaga. Na pa may mais. Duha mo ng oras. Hapit na, layo dai no? Manahan sa kuan. Ha? Panabo? Manahan sa panabo. Sa panabo pa daw patog donut, layo apo doy. Kana daay. Ah. Mo din na, donut na drive-thru kaya eh. Dunkin. Cute. Unsay mo orderon anak? Ngita pa. Ay kanarang ko ano? 40 pieces. 40? Munchkin. Ikaw sa gusto ni mo dai? Tsa. Ito man. Unsa? Kana, oh. Kana, munchkin. 325. Kana mo. Hmm. Di kana na lang. Og. Unsa na? Apa nga nahan sayang ka ba? Ano po yung mga nagpila dire oh. Baka may dari rami. Pero take out lang na siya. Nay Oh. kanan na. Take out kay gawas raman. Nay kanan di sa babaw oy. Pero na mga bangko. Kuya ko pa ni magporma dira oy. Sa tong orderon. Tarong dara na wala ka gibabae oh. Yung kiatag Ano na. day dapat no? Dapat princess. Dalagang Filipina. Lolo. Murag ko ano yung unggoy oy. Lolo gara. Ano day dapat no? Sorry God. Pasikat na lay ka sa kakaronan. Gusto ka mamanghuran ba? Daw. Jump to the back, jump to the back, po. Lolo. Po, down. Ah! Nag-iwi yung skinan ba? Kaya lang ako ang 375. Ay, sayang, sayang. Sir, 450 na lang available po. Kasi gana na lang. Assorted lang ni sir. Po? Opo. Oh, po, steamer. Naglalad ako ngayon eh. Ano ba problema mo dyan? Po, nagayong gingot, Tagalog na ba yun? Sabi ko, opo, ano ba problema mo dyan? Ayaw, Ano? Vicky, ulan. Ikaw karon na.
espresso. True, nalagyan na siya iced macchiato. Macchiato. Minsan naman ka, huy. Yak! Damak ko. Damak, anong nainlab man ka? This kind of date. Dahil lang minakaon-kaon. Ah, Dili lagi maabli ni Marky. Nara. Chocolate tanan? wala, kalami ana, oy. Kalami ana, oy. Ay, may ka-sweet. Kanaka-video man. Nga na, may ka-sweet. Kanaka-video man. Sunod din ang ulan na po doon. Muna na migtagong guys. Igura mi na anhin rin na malit may upan. Donut. Haon. Pinagit ko sa kang ulan. Kaming ulan na, oy. Chat na to dan si auntie nga kuon. Magpababa tag payong. Keep safe guys, keep safe po guys. Huwag kayong ulan. Ronnie. Tama, baha na po ni Ron. Oh my gosh. Gusto kayo lago kay